Tumang kalipay ug paglaom ang hatod sa bagong tuig alang sa mga pamilyang napun-an og miyembro pinaagi sa pagkatawo sa ilang anghel. Atong ila-ilahon kining usa sa mga New Year baby sa Mandaue City sa report ni Nico Sereno. Dinhi sa paanakan nga nahimutang sa Tipolo, Mandaue City, usa ka baby ang nahimugso sa unang adlaw sa tuig 2025. Alas 10 sa buntag, gipakataw ang bouncing boy nga si Baby Asher. Siyang second baby ni Cecil Bereso nga nagpuyo sa barangay Subang Dako. Matud sa inahan, kagabi ni sakit na kunog sugod ang iyang tiyan. Kanarang mabusog ra panagsan niya kadi tra mawala ang sakit. Ang sakit-sakit na si sugod. Kahapon. Brain kadlaw. Ganihang mga alasay sa buntag na gyud sila, tuyo nga miadto sa paanakan. Human sa 4 ka oras, nakapanganak na siya. Hilabihan ang kalipay sa pamilya sa grasya ni ining bag-ong tuig. Kapi. Healthy lang permi. Palipay kayo. Kay mausarang gasto ni birthday. New Year. New Year. Timing sad kayo nga kon. New Year ba. Kaya ako sa usay kanang ilang yun ingon nga sa istorya ng bata ako sa istoryaan niya. Bi na minta New Year ka magawas. Yaging gitinuod. Ang staff sa birthing center aminadong sila usab mismo ma-excite gyud sa mga mataw nining espesyal nga adlaw. Maong mahinangup sila kung may magbati na og makapanganak gayud kada bag-ong tuig o sa uban pang mga importanteng adlaw. Nagkuan jud mi nga basin di banganak ba, basin wala mi New Year's baby ba. So mo na lipay jud mi nga pagbuntag naa joy nanganak murag gisugat jud amo ang tuig nga nay nanganak pag New Year ana mo no feel na mo bless me. Kaganihang udto sa pagbisita namo, duna na sila inahan nga gi-monitor kay mga nakay usab. Ang ginikanan ng hinaot nga sama kang Baby Asher, mamahimo sab kini nga New Year baby. Uban ni Cleofer Lumayag, Nico Sereno, Balitang Bisdak.